Lapu-lapu City Director mitataw nga dili ingon niya na kadali ang pag-usab sa kategorya sa kadapit sa mga elections watchlist areas tungod sa daghang mga kondisyon nga ilang tanawon. Samtang buot ipa-autopsy sa kapulisan ang patayng lawas sa gikatawng supporter sa kandidato nga nabiktima sa pagpamusil niadtong Sabado sa gabi. Si Luan Mirondina sa report. Base sa report sa Regional Investigation and Detective Management Division sa Police Regional Office 7, mius-us og 64.1% ang index crime sa dakbayan sa Lapu-lapu sa first quarter sa tuig 2019, itandi sa susama mga buwan sa tuig 2018. Gikan sa 337 ka mga index crime sa tuig 2018, mitala lang og 121 ka mga index crimes karong tuiga. Matud ni Lapu-lapu City Director Police Colonel Obon, kini ang usa sa mga basihan sa pagsuta sa peace and order situation sa usa ka dapit nga mamahimo usab nga parameter sa pag-ila niini sa mga election watch list areas. So this will reflect the crime situation in my EOR, in our city of Lapu-lapu. Now, to declare that as a EWAS, medyo dili magkukoincide sa ato ang statistics, what is the prevailing situation. Sa press con, nanawagan ang usa sa mga kandidato ngadto sa kapulisan nga ibalik sa orange category ang dakbayan sa mga election watch list areas. Gipasabot sa City Director nga dili ingon niya nakadali ang pag-usab sa category sa usa ka dapit sa mga election watch list areas tungod kay daghang mga parameters ang gikinahanglang ikonsiderar. Dugang sa City Director nga gawas nga adunay intense political rivalry ang usa ka dapit. Laing kondisyon nga mapaubos ang dakbayan sa orange category mao ang presensya sa mga goons. Alang sa City Director, dili pa siya makasiguro nga election related ang nahitabong pagpusil patay sa 49 anyos nga si Cesar Chaton. Dili ta basta-basta mag-link ngadto nga election related ni. There are parameters to follow. Kay once nga sulod na to ana, many eyebrows will be raised and then tagitaan ta og justification. Hinuon aron makasiguro buot ipa-autopsy sa City Director ang patayng lawas ni Chaton aron sa pagsuta sa giagian sa bala sa lawas sa biktima. And I think we'll involve this HOCO para ma-determine gud ang trajectory ato kay we have so many questions unanswered yet about sa kadtong pagpusil. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.